karati pa. Pangragadi ti pagyanan ti manok. Nya mga ka-subscribers. Ayos ba? Basta talaga ti biyak ti Ilocano. Ilocanong OFW. Basta. Namin datoy palikusak. Ano masecure ko na giti manok kada ko. Ano sila nga. Sabay ko mataga ito vlog ko ka tama may tulong na kanya tayo mga OFW. No ang maipos nga dagos diay porta tayo. Narigat gamin no awan ti financial literacy tayo nga kunada. Sahod equals gastos. O anan. Ngam no sahod equals investment. O problema. Kung saan sahod equals ipon. Ayos. Mayat tigas yay. Mga esip-esip, anos lang. Sapay ko matanda na itulong na natin ang vlog to kay Locanuan. Kasi lang na to nga pag ipupukak si manok. Ore no produce dati dagi jay manok turay no 20 lang nga itlog ti naldaw, di man libre ti kon. Si dahil ti pamilyan. So kaya mo tagparty ti twice a week. Ayos lang tamad. Ayan. Okay. Thank you.